Mobile. Painaga. Oy, Kap. Nagpadalaw ka. Na to. Elvis, adi ka ko kay kuan. Ada ko gad kay royal ko lang niabot sa imo na amon di manahatag na goods. Ano siya? Ay Kap, pabay na gad layon kay kuan man. Medyo nakakaabo man ako, ihatag na layon sa medyo makuri sa ako. Ano na itong kuan, medyo mayang ko man ako kaunon. Ihatag na sa medyo nagkukuri sa ako. Wala Elvis, daw ko na salamat sa imo. Mapay man kunta kay daw kung tanghiro sa imo. Mas inuuna mo na mas makuri pa sa imo. Sige, mas mahal mo. Salamat sa iyo. Wala yung problema, Kap. Oo, okay lang yun sa ako. Basta unahan na lang niyo medyo. Waray makaon. Waray sira trabaho, waray kung bakal simbugas. Sudah. Mas unahan na niyo na pero niyo. Okay lang yun sa. Sige, Luis. Daw na salamat sa iyo. Para ihatag na lang sa akuan. Sa medyo sa mas nagkukuri pa sa iyo. Ihatag na lang ini. Wala mga pangbakal ni sudah. Pangbakal bugas. Sige, Luis. Salamat. Dako sa iyo. Thank you. Sige, Kap. Thank you. Dako na salamat, Kap. Pag-ingat. Luway na lang, luway.